Land Transportation Office LTO-7 nangayo og legal opinion sa ilang uluhang nga buhatan kabahin sa lakang sa lalawigan sa Sugbo nga magtugot na niya nga adunay mo backride sa mga motorsiklo. Samtang Cebu City Mayor Edgardo Labilla malaumon nga paminawon na sa DOTR ang iyang apelasyon nga tugutan na ang pag-backride sa mga motorsiklo. Ari ang report. Until mo gawas na siya nga balaod, lisod para namo muhimo og komentaryo. Di siya ko makaingon nga di mi manakop, di siya ko kaingon nga magpadayon mi musupak. Gipasabot ni Direktora Victor Caindic sa LTO-7 nga ubos ang ilang buhatan sa Department of Transportation kun DOTR. Iyang gipatin-aw nga ang ilang uluhang buhatan maoy makadesisyon kabahin sa executive order ni Governor Juan Garcia nga nagtugot nga adunay maka-backride sa motorsiklo ug sa pandayong ordinansahon nga mopalig-on sa iyo sa gobernador. Nagkagawas aning papel, amo ni karong i-forward dito sa atong central office aron mangayo mi og giya sa ilaha unsay angay namong buhaton. Giulagway sa direktor ang no backride policy nga igo lang magdepensa sa mga tao nga hitaptan sa COVID-19. Samtang pabor nini ang mga pasahero ilabi na nining panahon sa general community quarantine nga lisod kaayo ang kasakyan. Lisod kayo pagsakay. Nya may man to nga makaangkas sa siyang bana kay makuha hatod manggod siya. Ang asawa rin na ay kanang na tuyo sa ato bisinaha nya karon labi na way sakyanan. So kinahanglan jud niya ihatod nas bana aron nga makaadto siya kadto sa iyang trabahoan. Sa iyang bahin, malaumon si Mayor Edgardo Labella nga paminawon sa DOTR ang iyang apilar nga tugutan ang angkas sa motor alang sa miyembro sa pamilya. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.